Sa akong pagmamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw, mga kaigsuunan, akong nahinumduman ang akong kasinatian sa dihang seminarista pa ako. Niadtong higayuna, nag-summer camp mi, nag-exposure mi og didto ko na destino sa Agusan. Uban sa among exposure, muadto mi sa mga nagkalain-lain nga mga kapilya sa mga barangay. Ug didto sa Agusan, murag layo-layo gyud tong among gilakaw. Niabot man tong mga 3 ka oras. Unya kapila mi maglabay-labay og bukid. Ang pinakakulba gid na kong nasinati niadto nga imbis nga mo naog mi sa bukid unya musaka, diha lay tulay nga kahoy. Duha ka buok og moagi. Unya kay nangurog man gyud akong tuhod. Kay pagtan-aw nako sa ubos perting lawom man gyud. Unya akong kaubang mga bata kadagandagan raman. Sus paglakaw nako ni aksyon akong kamang kay hadlok lagi ko. Apa nakurat ko sa gisulti sa usa ka bata. Miingon siya, "Brother, ayaw tan-aw sa ubos, tan-aw sa ibabaw." Kining simple niyang sugyot, aduna kini halawom nga ipasabot. Kay kung ato kining i-apply sa atong espirituhanong kinabuhi mga kaigsuunan, sa panahon sa kalisdanan, sa panahon sa kaguol, sa panahon sa kalibog ug kalisod, dili ta kinahanglang mutan-aw sa ubos. Dili nato lantawon ang mga panghitabo sa atong palibot. Kung dili, mutan-aw ta sa itaas, musangpit ta sa kahitasan. Kay sumala pa sa atong ebanghelyo, gipadala ni Kristo ang iyang Espiritu Santo para maggiya kanato. Ang iyang gisulti sa mga tinunan, siya nagkanayon, gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. So mga kaigsuunan, kining simpleng pahinumdum lang. Panahon sa kalisdanan, ayaw tan-aw sa ubos, sangpit sa ibabaw. Amen.